Bisayan na dialekto dinhi sa Philippine Languages School Online. Karon magistorya ta og binisaya. Unsaon nato pagistorya kung nagsakit ta? Sugdan na nato. Tan-awa sa screen kung unsa ang parte sa lawas nga akong isulti nga naay sakit. Sakit ang akong ulo. Sakit ang akong ulo. Sakit akong tutunlan. Sakit akong tutunlan. Sakit akong tiyan. Sakit akong tiyan. Gipaa ko og bitin. Gipaa ko og bitin. Usahay, gipaa ko og kobra. Gipaa ko og kobra. Gipaa ko og bitin. Gipaa ko og bitin. Gipaa ko og kobra. Makahilo ang bitin. Makahilo ang bitin. Or sometimes they use naay hilo ang bitin. As you may know, Philippines has a lot of islands, and every island has a different dialects, but mainly this is only Cebuano and some parts of other Visayan that speaks the same. Sakit ang akong kamot. Sakit ang akong kamot. Sakit ang akong mga tudlo. Sakit ang akong mga tudlo. Sakit ang akong bukton. Sakit ang akong bukton. Dinha sa screen makita nimo ang miaging mga video mahitungod sa Tagalog na lengguwahe. Gihisgutan ang nagsakit. Karon nagsakit pero sa Bisaya na dialect.